na mahayag si Gobernador Gwen Garcia nga dili karon ang sakto nga panahon nga magsigi og panghulga og pagpanghadlok tungod kay mas importante ang pagtabang karon sa mga Cebuanon nga makabangon human sa pagkusokuso sa bagyo. My point is, ang NCR, they can afford mag-level 3 sila, mag-unsa sila. O nya, mag-restrictions na sad. We cannot afford that right now. Maokini ang tubag ni Gobernador Gwen Garcia human sa mga hulga nga nakasud na daw dinhi sa Sugbo ang Omicron variant ug tungod ni ini daghang opisyalis ang gusto nga ibalik ang border control. Ang resulta nagpanic buying ug gitaho nga daghang pharmacies ang nahutdan ug tambal. Apanauna ni ini giklaro ni Dr. Mary Jean Loreche, Chief Pathologist sa DOH, didto sa media nga wala pay natala nga Omicron variant sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagkakaroon. You cannot say, stay at home. I have 90,000 families that do not have homes. Where will they stay? We've just been hit by Odette. The worst we can do, low na kaayo ang moral sa atong mga kaigsuunan. We will cause more misery with more restrictions. Let's focus first on rebuilding people's lives, even as we take the necessary precautions. Isip pagpangandam sa posibleng pagsaka sa mga kaso ug ilabi na sa pagsulod sa Omicron variant padayon ang Kapitulyo sa pagpahigayon sa vaccination program. Gani nagsugod na ang Cebu Provincial Health Office sa paghatag og booster shot alang sa mga empleyado sa Kapitulyo. Usa sa naningkamot og linya ang niretero nga empleyado sa Kapitulyo nga si Acero Julieta. Matud niya nga sila sa iyang pamilya vaccinated na. Apan gusto niya nga magpa-booster shot kay gawas nga libre aduna pagyud daw siya'y added protection nga dili dayon matapdan og sakit. Fully sad akong mga pamilya. Oh, kaming tibok pamilya, upat mami, duha ka buk akong anak, lakig babae, ako bana. Nya karon diri kay sa Kapitol man tari naka booster na lang ni village gini nga kon wala bayad pa kay sunururoy ganang kuan pabayron na ta asam ta mahal man ni mo na nga ug naay vaccine da nala ato jung kuan ang opportunity sa iyang bahin. Mihangyo si Garcia nga kung adunay madunggan o makit-an nga taho kabahin sa taas na sab ang numero sa kaso sa COVID-19 dili dayon magpanik o magpada sa mga istorya. And so I am asking our fellow Cebuanos, do not panic. I'm asking media as well, please, can we have a paradigm shift? It seems that every time that there is a surge, everybody gleefully reports on the numbers. What does it achieve? It just creates panic, and that will overwhelm our hospital system. You know why? As you see the rising numbers, and yet nobody cares to define how many are actually sick and how many have mild symptoms, and how so many are actually asymptomatic. Gipahinumdom sa DOH kung adunay bation nga mild symptoms sama sa hilanat o buog sipon, magpahuway o mag-isolate sa balay, mukaon o masustansyang pagkaon sama sa prutas o gulay, dili usab kalimtan ang pag-ehersesyo o muinom o daghang tubig o bitamina o ilabi na ang pag-inom o tambal sama sa lagundi. And now finally, even Dr. Jean Loreche is saying, Lagundi is good. Di sad ko ahintis Lagundi. Pero tinuray, it's really true that many have been treated and have the cough has improved with Lagundi. And we continue now to distribute vitamins to all of our frontliners. We ask the mayors, please, we are selling that subsidized 170 per pack, push it sa tanan nga gusto for all those who wish to purchase. Even as we're already preparing, all of our hospitals have enough biogesic and all of this flu and cold and everything else. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.